16 minutos na pasado alas 7 sa buntag. Ang Philippine Coast Guard mo'y musuyop sa lana gikan sa tugboat nga nasangad sa karagatan sa Sitio Bantigue sa Islas Malapascua sa lungsod sa Daan Badayan, amihanang Subo. Nakadawat og kasayuran ng Coast Guard na dunay oil leak sa MT Joma. Sa natad sa pamuo, nataktak ng mga call center agents sa usa ka call center dipasaka og mga kaso batok sa ilang kanhi employer tungod sa illegal nga pagtak-op sa negosyo ug wa sa pagbayad sa ilang mga suhulan ug wa pag-remit sa ilang mga benepisyo. 23 sa kapinduha kagatos ka nataktak nga mga trabahante sa Cordia, Philippines, usa sa mga locator sa Asia Town IT Park, ipasaka og kaso sa National Labor Relations Commission. Itabangan sila sa partido ng manggagawa. Ang 4,700 ka mga kawani sa dakbayan sa Subo makadawat og 7,000 nga anniversary bonus. Kini kon aprobahan sa Cebu City Council ang gisugyot ni Mayor Mike Rama. Samtang si Acting Cebu Governor Agnes Magpale, temporaryong nipadaplin sa delivery sa 50 ka mga multi-cabs nga balor og 5.7 milyones pesos. Matod ni Magpale, ilang pang susihon ang mga bayranan ug ang kahimtang sa panudlanan sa Kapitulyo. Atong tukma nga takna nga binisaya na pugsiyam kagutlo human ang ikapito sa buntag. Kining bahina hatod kanato sa Poi Herbal Food Supplement.